May adlaw mga binati o minahal kong matalnon. Okay. Welcome to my channel. Welcome to Eco TV News, ang channel sa Kalambuan sa lungsod sa Matalom. Okay guys, karon ay birthday sa ato ang konsihala diri sa lungsod sa Matalom, si Maria Nicolina Caobe. Okay, happy birthday niya, more birthday to come niya, more blessing to come tayo, o more years nga pag-celebrate sa birthday ni Mateo niya, more nga mas daghan pang mga turismo, mas daghan pang ma-discover nga turismo diri sa lungsod sa Mata. Okay, once again, happy birthday sa among buutan o number 1 o kuan the bridal gear of tourism, si Maria Nicolina Caobe nga. Ako mang hinahot nga daghan pang katauigan nga mag-celebrate more years sa pagserbisyo sa katawhan diri sa lungsod sa Matalom, o mas mudaghan or mas mudaghan pa ang mga turismo or daghan pang mga ma-discover nga mga kuanti kay mao ni ang brilliant gear sa turismo diri sa lungsod sa Matalom. Once again, happy birthday o God bless ni sa ato ang konsihala o buutan o pinaka number 1 na konsihala diri sa lungsod sa Matalom.